Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. With adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kining po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes Pizza 27 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, uy, ang ato na yung countdown. Sa 27 naman di ay, sa ato pa, tulo ka adlaw na lang yun, no? Sa di pa ang June 30. Og unya, mauna ka nang gikatakda nga manaog na. Sa Kapitulyo si Cebu, outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Pero bantayanan gihapon yun, kaya daghan mo niya sa buhaton. Laliman ka, mahigala nga, iyang papahawaon ka ng upat ka mga national government agencies nga naa sa legislative building. Onya, permiro ang gisulti mga higalang pambari 4 nga kinini ang papahawaon kay mag-opisina si Gwen. Straight to the point. Si Gwen ni Tubag, nga di kuno sa mag-opisina diha kay kabarat pa pud ana nga na sa mag-opisina. Chip kuno kayo chip, kabarat ba pod nga naman sa iyang opisina kuno dito sa social nga building. Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan. Karon nga buntaga unya si Glenn Soco, Vice Governor elect Glenn Soco ni tingog na sad. Pero i-calculate na ng imong pagtingog, Glenn, i-calculate na gamay kay total hapit naman si Governor Gwen nga mawa na diha. Kay basin unya og sa imong pagtingog-tingog malkansi ka sa sumada sa mga Sugbuanon. Kay tan-awa gud, Glenn, ikaw mo'y gigamit ro ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Matod pang Gwenday nga mo'y request ko nung Glenn Soco Indeken. Ni-request Glenn Soco nga kanang maong mga opisina sa Kumilik, DILG, Kuwa, upat na sila ka opisina nga ipapahawa. Kay mo'y request ko nung Glenn Soco. Unya i-renovate. Matod pa mahigala kay request ni Glenn Soco. Unya karon, Glenn, tanawa, Glenn, ang imong pagsugod napamas Davide niya sa pamay Vice Governor hantud nun. Ang ikaw unya naka June 30, board member pa ka karon. Pag June 30 usa pa ka. So ang imong mga request ron ni na ka as Vice Governor, ihatag tanan ni Gwen nya si Pam. Tanaw, astang transition team na ni Gwen dili pa makiistorya ang Pam. Straight to the point. Tanaw na gunay, si Pam wa pa maka-function bisag gamay, asa ang transition team wa pa bisag gamay. Pero si Glenn Soco mahigala nag-request na inana, no? Karohon talang niya, ato ni tagad pagtagad ng buntaga mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Kay iyang gigamit na sad mahigala si Glenn Soco nga mao ko ni nag-request. Unya unsa man si Glenn Soco, Vice Governor na karon? Nga June 30 pa man na Vice Governor nga maka-function as Vice Governor. Naguna-una nag-request Glenn Soco. Unya si Pam 4. Ya inana ni si Gwen mahigala ka. Ug di pa lang nagitaon di karon ka maayog yung wa niya tagai bisag gamay nga anggol na lamang. Si Pambari 4 may galabisang iyang transition team wa niya tagai gamay. Pero sa Glenn Soco ni function na. Kaya nag-request sa Glenn Soco nga ipapahawa na ni, ipakuan na ni siya kay i-renovate na ngilngiga oy. Straight to the point. Unya, ang hospital wa pa niya pa-renovate, Glenn.
Mo na nga i-calculate lang Glenn ha kay ako ipakita ka karon sa ospital unsay kahintang ha. Mo to iuna renovate ninyo. Straight to the point. Unahon ka renovate ni kita ka sa kwan dai katong kang Oscar nga kwan. Ipakuan na gud to gamay atong courtesy ni Oscar Pasaporte. Kay na labay mo gud sa akong kwan ko gipasahan mo ko. Ha? Mo ni kahintang sa tong ospital kani mo una ha. Straight to the Ka point. mga sus Ginoo ko. Di pa na nagita undier ako nagpugong-pugong na ko kay undier ta. Di pa undier ka maayong balikason. Ato na ning agi katawa mga sukit di paminaw. Sa moto ha, Vice Governor-elect Glenn Soko kay nitingog naman ka. Akong hagpato ng imong tingog pero tagaan ta man kay chance gid sa atong tagaan niya pug chance Glenn Soko kay posible mo ganing wa pa ni siya kay kalihok under the dictate pa na mahigalang Governor Gwen kay naa pa din ha. Og posible pod manghigala among bantayan o basin unyag nigabot og 1 year himuon nimo ning consultant si Gwen din ha. Og imong palingkuron din ha sa inyong opisina sa Legislative Building. Da ato lang ning klarohon gyud no. Kay ni hulagway si Glenn Soko wa ko ni basihanan ang espekulasyon kabahin sa paggamit sa buhatan sa Provincial Legislative Building aron himuong opisina ni outgoing Governor Gwen Garcia. Napay pamahayag ni Glenn Soko da ingon sa nga dapat mag-istorya gyud kuno klaro. Sa pag-istorya nga ang transition team ni Gwen wa pa man mag-istorya sa transition team ni Pam. Straight to the point. Tanawa huna ako nung mayo Glenn, timbang ako nung mayo. Ikaw ni function na ka as Vice Governor? Napamas na bidi diha, June 30 pa man. So nag-request na ka, ni function na ka Vice Governor na day ka? Nga board member pa magkahanto doon? Ma-Vice Governor ka ni June 30 alas 12 sa udto. Pero nag-una-una nakag-request niya. Ang tanan ni mong request, gihatag ni Gwen, niya si Pam. Bisag gamay na lang yung taon nga wa kita guide chance sa Miguel unsa man di ba ni sabotahe nga matang Straight to the point. nya kana nag-abang ng maong mga government agencies may na lang na kwarta ang Kapitolyo inigabot ni Pam mahigala na ay kwarta ba kay nag-abang man na sila sa Legislative Building kini mga higala masabot gini mo murag digid mura sabotahe mga higala ning ilang gibuhat aron nga kunuhay mga kaigsunan ilang ipalpak si Pam bali 4. Straight to the Pero point. mga Sugbuano na hibaw ni anak mga sukit tigpaminaw. Gamay na lang nahabilin si Gwen. Karong adlaw na lang mahigala ang ting opisina wa ta kasabot sa ipabuhaton ni aron. Ugma na weekend na. Wa ta kasabot unsa pa iyang buhaton og inig katunga sa half day mahigala sa Lunes ambot lang. Timbang-timbangag maayo Glenn Soko. Nag-request na day ka Glenn nga papahawaon sila Glenn. Ikaw kuno nag-request Glenn. Kay mo i-request ni Gwen, mo i-insulti ni Gwen Garcia indekin. Nga ni-request man si Glenn Soko nga papahawaon na sila kay kuno i-renovate. Nag-request ka sa man ka. Vice Governor na day karon. Nya si Pam. Unsa man na si Gwen? Bisag gani iyang transition team wa pag gani. Kuyawa ng inyong style no? Straight to the point. Ayaw lang kay pagpatakod Glenn no kay ang mga katawhan nga tan-aw mahimo pang matagaan kag chance sa mga tao. Sa man binuang man ning kalakiha. Tanaw. Si Gwen di gid manaog di wa gid tagay bisag gamayng higayon bisag gani ang transition team mga higalang pambalik 4 wa. Bisag dokumento dekin nga mga giturn over wa. Pero ikaw ni function na ka fully functional na day ka nga Vice Governor. Mao man yang gihimo atong iyang gipasangil po si sino nga aron maandam na daan yung niya no? Si Pambalik 4 wag kaandam bisag gamay. Unya pa sa June 30. Pero si Glenn Soko iyan ang giandam lang kutang kang sino nga kuan kay renovate pod. Pakiton ta ka Glenn ha ang unsay ang i-renovate kaning hospital. Tanawa na patan-awon ti ka. Nini mo hospital ha. Unahon na to ni mga pobre. Straight to the point. Unahon man yun na yung opisina diha nga pa. Panindot-nindot mo din ha. Mura mo pa aircon. Straight to the point. Niya hospital karon. Ako ipakita nimo ang kahintang nga angay i-renovate og una. Straight to the point. Tinuod mong dunay kasing-kasing alang sa pagserbisyo sa mga tao. Straight to the Ang point. kaning pagtagad lubutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan mga overseas Filipino workers sa Israel dili na mo dayon pagpauli og nipili nga mo padayon na sa pagtrabaho didto sa mga nasod human nag-ceasefire na ang Iran og ang Israel. Straight to the point. Mayo og magpadayon na ng maong ceasefire. Mas mayo mo kung gadi na magkagubot, magsinabtanay lang gyud. No mo na importante mga kaigalaan. So kining Iran wa na sila capacity karon kay ang ila mahigalang nuclear program mahigala na bungkag na sa US. Uga kini ni ang
og wa manggalin ang mabungkag kay mao man mahigalay gipalabas manghigala nga istorya medyo delikado gihapon anytime nga mo escalate gihapon mahigala mo tukar gihapon mga kagalaan ang gubat. Pero ang taga-Iran mismo day kay nagplano na sila nga ilang ilisan ilang leader. Ang ilang kani nga regime karon mga higala kay lahi man kani adto. Ang Iran kani adto amigos Israel. Panahon mga higala nga katong ilang leader kani adto mga Shia pa ba? No? But pag-abot sa Islamic nga leader, death to Israel na gitudlo sa mga bata, gitudloan na. So naay hate ang mga bata palandaan, no? Pero sa man day, ang tumong nga wagtangon ang Israel mahigala sa mapa. Kung imong tan-awon mga higala, asa man day ibutang na ang chosen people of God. Og tugutan na to ng ilang mga higalang mga objectives. So unsa man og papahuaon ng Israel na kay atong i-wipe out sa mapa, asa man sila ibutang? Asa man sila ibutang kuno? Ang mga Arab countries sa dako kayo tanawa mga yuta. Gilibutan mga higalang Arab countries na nagamay kay Israel. So tugutan ta lang nga ang inyong gusto may matuman katong taga-Arab mga higala nga awaway Israel. Kay hantod ron di man sila acknowledge nga naa mga higala na exist ang State of Israel. So asa mas ibutang? Nya katawhan man sa Dios na ang chosen people of God di po masugot Ginoo og was lay kabutangan po ni Stor. Straight to the point. Ingon niya suko niyang Ginoo mahigalang kamo gitagaan na mogdako. Inyo pag yung kuhaon ning gamay nga alang sa kong katawhan. Straight to the point. Tagaan tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin unsa ba ning witness ni Risa Hontiveros ni balintong man mga sukin tigpaminaw ni balintong or nitug ans tinuod ni. Kay ngiyang witness mahigalang gipresentar atong ilang investigation batok mahigalang Kibuloy, batok ni Duterte, batok ni Sara. Karon ni sulti naman nga kadtong iyang pagtestimonya dili to manghigala sa iyang kabubuton. Yatagan sa mahigalag kwarta ni Risa Hontiveros mao hinungdan nga ni testimonya sa niadto. Straight to the point. Si Risa mahigala nang himakak sa niya na tagaan tanig pagtagad lubutaga sa matnuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senate President Chis Escudero nitawag sa ubos balay balauranan nga mga gahi og ulo tungod sa pagdumili nini pagdawat og kopya sa mga pleadings. Una nang gisaway ni Escudero ang kamera sa wala usab pagdawat nini sa formal entry appearance adkaw tilam sa defense team ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Mga mga kining tanghaga den dapita. Ang House of Representatives mahigala og mo'y pangutan-on atat nga magsugod datos impeachment magsugod na. Karon ni file og appearance adkaw tilam ang council ni Sara Duterte di dawaton. Refuse to receive. Ni file og pleading di po dawaton. Unsa may tuyo gyud ninyo nga magdali magata. Atat niya karon na ana. File nag pleading. Di mo dawaton lagi. Mo na ingon si Escudero sa bagyod mo, kini ni ang kamanga gahi bag-ulo aning kalakiha. Wa mahigala dawata. Unsa man nagdali o aklaruhon tali nagdali o unsa man marching orders Malacañang nalibog na sila siguro. Kini gubantang may sutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now sa pikas bahin mahigala unahon ta sa ning atong issue sa international. Una ta mo ari ni Gwen, aron pa kuan lasa kay ma-high blood niya tas buntag pang sayo. Salamat kayo kang attorney kini ni ang Paul Ligorio nga dunay mga gipang forward sa nako dire nga mga issues daghan pa niyo na mga issues pong gipadaan ako dire. Ako i-acknowledge may galahan na mga nagpadaan ako dire mga brown envelope man mga dokumento na wa pa ko magbasa kay tungod sa kadaghan unya apilti na tong bisiha nya confidential may gibutang so ako gi ilang pabasahon ani gyud na ni store unya pagtan-aw nako para kang Gwen. Sige lang aton tagsa-tagsaon ta lang to ni ana na mga higala naningog ng uban daghan na nag-apil-apilan si Gwen. Sige aton ang isgutan unya taud-taud. Pros dili pa kini ni ang
ang atong mga overseas Filipino workers dito sa Israel, di na mo dayon sa pagpauli dinis Pilipinas, kay mo padayon na sila sa ilang panarbaho dito sa mga nasod, human nag-ceasefire na ang Iran o ang Israel. Straight to the Mao point. ni nakabintaha, dahil ka ng paspas ba lang, ha? Pagkahuman, okay, back to work na dayon. Ha? Mana kong giingon, kanang pag-apil sa US, niining maong gira mahigala diha sa Iran o sa Israel, duharay daganan ana, mahuman dayon, malinaw na dayon o mabalik ta sa normal. Or, mo escalate ang gira, mo pabilo siya sa World War III. Straight to the point. Pero calculated na may galang Trump ng iyang mga binuhatan, kanang iyang aksyon. Nga naman, kabantay mo, kato si Saddam Hussein, kanang Iraq sa unang Iran, nag-away man sana, perti mang awayan nila sa una. Gubat man sana mga higalang Iraq o Iran. Ang ilang giawayan ato, katutuang kinini ang ilang yuta diha ba? Kay katong Iraq, kato si Saddam, mingo mo Saddam, kana ako na dandapita. Di po palkansing Iran, ayaw amo ni. Kaya ang kunon man Saddam tong area dito nga daghag gasolina. Di po palkansing Iran, ay di binuang ng inyong amo na diha. So away sila. Gira. Ang Iran o Iraq. Kunya, kung nakabantay mo nitong panahon mahigala nga, nalinaw sila si Saddam, nag-create to siya mahigala, nato say weapons of mass destruction, pero giundang to. Ang nakuha sa US nga intel nga naa pa man. So mo to nga si Saddam po di po mo sultig tarong, di po magpa-inspect. Mo to mahigala nga ang nitabang gid adtog gubat sa Iraq, ang US mahigala og katong Great Britain. Patay Saddam. Pagsusi pa dito wa may stockpile sa kanang weapons of mass destruction. Katong kang Saddam de iya ra gitong pakita nga kwan. Kay di sa gusto manghigala nga mo apir nga weak siya dito. Kay kun doon ako kay inana nga klase sa armas, medyo ngilngig ka man. So nga naman to interest to sa US. Pag human atong Iraq mahigala ingaw mas lato, mao gyapon prehar gyapon ani nga ayaw girahan ang Iraq kasi magkagubot hinuon ta ni. World War III na ni kay mo laban ang kwan. Russia mo laban ang China. Mao gyapon ni karon sa Iran. Nga lagi saway nila maayo mahigala ang Amerika mo ni muna. O karon katong paghuman ni Saddam di nalinaw. Wa na kapasiting Iraq mahigala bisa gamay, de okay na. Back to work na mo. Karon ang Iran naman sad. So ni apil ang Amerika, di nalinaw na, Nestor. Ingon na mahigala ang Israel, okay. Balik na mi dire. Balik na normalize na. Hasta itong mga OFWs, di na mo dayon. Ang ilang flight dito, nagbalik, nagsugod-sugod, nagbalik. Ang Iran po, nibalik na po. Kay sa Iran mahigala, nama sa ilang internal problem sa dito day. Na may uban nga magkauyon yun silang supreme leader sad. Kay lahi man mahigala po o dinadaan dito sa Iran. Karon, paspas. Pero kining giraha balikon ako. Ang Israel mo iniuna mahigala ining matawag na tog naunhan ang US sa pag-aksyon ani. Tungod kay Israel dunas day mas urgent interest. Pero ang US gyud og bisan kini mahigalang 5 ka mga permanent members sa UN Security Council dunas sila interest. Naunsa man gyud ay o atog yung tanawon og gato na to. Nganong gyud ay nganin ani man. Kini magud manghigalang Iran, bisan panahon pa na George Bush kaniadto, panahon pang Barack Obama kaniadto, kadto mga presidente sa Amerika, ilan na nang natanaw nga kining nuclear program sa Iran threat kini. Kay kini magud mahigalang 5 permanent members sa UN Security Council mo ni mga gamhanan nga mga nasod in terms of military. Sila kining 5 naa na sila mga nuclear weapons. Di na sila musugot. Kining 5 siluso ni nga naay laing countries nga mag-create pa gyud og nuclear. Kay nga naman, mahawod man ang country nga doon nuclear weapon. Delikado man siya. Samot na di makontrol. Na karon kining usa ka flag dong ato si ikumparar dong sa Iran o nya ikumparar North Korea kuno dong. Kuan tan-awa ko tong flag sa North Korea pod in dong names. Ako ikumparar ha kay nga naman. Ang US o kining 5 permanent members sa UN Security Council ani mo gud ni kining US, UK,
France, China, Russia mo ni mga gamhanan gyud in terms of military. Pulos ni dunay mga nuclear weapons. Di sa musugot nga sa tibuok kalibutan og ang tanang nasod naa ani daling mahuman ang kalibutan isto. Kay dunay conflict mahigala pag ginamitay man dayon. Sumanay nga sila ato lang ilimit natong 5. Gilimit lang nila. Ilang gipapirma ang ubang kanasuran og Nuclear Non-Proliferation Treaty. Pirma mo, nga wa mo, di mo pwede maghimog nuclear, ha? Kung ato hunahon, unfair god. Unfair god. Oh, kamunaan niya kami, wa? Pero mo na, wa tayo mahims yun. Ina mo, kinibitaw na hitabo ito na to, sahay nga makaingon tang, salig mga dato mo. Mo nito sa international community, magamahanan man sila. So karon, para ganun magira-gira mahigala mo, badlong ang UN, pero US ganun yung magira mahigalag, Great Britain kini mga dagko, bisa kaning China, kuan, dili, lisod kay madlongon. Kanang US, iniglihok sa US katong Iraq nga ilang gira, wa to mga higala tuguti sa UN Security Council, eh. Wa mo sugot ang China o ang Russia, pero wa mo arte ganing US kini mahigala, way magkapalag nila. Inana po na kangilngig, na mao po ni mahigalang Russia, o talawa, gigira mahigalang Russia ang kinini ang Ukraine, bisa kung sa badlong hindi kina, dili sa patuo. Mausa din China, gikiha bitaw na to sa Pilipinas, dili sa mo submit sa jurisdiction sa International Court. Kini mo ni ang duwa dito sa geopolitics ba? Ha? So, ingon ning 5 ka mga countries, nga mga ngilngig, nga kita lang maoy dunay nuclear weapons, ang uban wa na, papirmaho na to sila og Nuclear Non-Proliferation Treaty. Pirma ang mga nasod nga dili may maghimog nuclear ana. Karon unsang paghitabua ang North Korea tawa ato ikumpara ning North Korea og kuana. Ngano man nga ang North Korea naa man nagiilang nuclear, ngano man ang Iran gibombahan man sa US. Tawa. Kining North Korea tanawa kini lang presidente na parihara ba ning mo man ang rason sa US wa na lagi lain mo himog nuclear labi pa kuyaw kining Iran kuyaw man kay ang iyang record gud mga kagilaan usa ka nasod siya nga nag-sponsor siya mga terrorist kuyaw ni ang kuyawan sa US nga kini kung Hamas ilagon ning proxy mahigala nga mga terrorist against Israel kanang Hezbollah o kanang Houthis nya kuyaw og dunay nuclear kining Iran musukol ni lahi bag utok nilang leader nya karon i-share ning ilang nuclear ngadto sa ilang mga proxy delikado kayo mahuman ang kalibutan og dali. Plus miingon pa gyud nga death to Israel, death to America. So dili magkatugot mahigala sila nga lisod ni badlongon to gini. Pero karon kining utok po dining Kim Jong Un, kini ni sa North Korea lahi po ning utok ngano man mabadlong. Nakapirma po ni sila mahigala sa Non-Proliferation Treaty. Nakapirma po ni. Pero kini Kim Jong Un ni withdraw siya. Ngano man, gisamukan si Kim Jong-un yung sa naamin nuclear para civilian purposes. Sige mag-inspection dito mahigala ang kinini ang international watchdog. Kaya doon na mag-international watchdog mga sukinting paminaw kining EA, kining International Atomic Energy Agency. Mo-inspect man na dito. Para kung nato dahil panalitag mo ingot na Pilipinas mag-nuclear may kay nuclear plant ba? Pwede man. Kaya makabalatot as kurente na, maman to. I-inspekta, nga, bitanaw na mo ha, kung kanang inyo, civilian na gina, mususi ang watchdog. O mo na inagtong sa North Korea, susihon sila, murag nidaghan naman ang inyong uranium. Ang inyong grade, uranium enrichment grade, ni taas man. O, naman ta, kita sa Pilipinas, itong Bataan Nuclear Plant. O, ito madayon. Pag dayon to, civilian dito nga purpose. O power plant man. So, susihon nga po na, tanawon man, monitoron man nila, kay basin o naghimo talagang armas. O po ning North Korea, ang North Korea gisamukan. Sige mamog-monitor na mo, kasamok ba ninyo? Ni-withdraw si Kim Jong-un. Ni-withdraw. Gibaliwa lang to primero sa US, gibaliwa lang nila. Kining Iran, naghimo po sa iya. Sa pang civilian naman po ni. Inspect, pag-inspect unsa man ang civilian ra gyud. Ang iya mahigalang percentage sa uranium 3.5 ra. 3.5% to 5%.
civilian na nga gamit. So pag-inspect nila sa Iran, okay. 3.5 naman, pa-civilian dahil yun. Kadugayan, nag-anam-anam og saka. Saka na himo ng 20% to, hindi naman pang civilian inyong gihimo. Hangtod ni 40%, karon ni abot 60%. Ingon ang bomba naman yung himo o ni delikado mo da. Muna nga doon ay interest ni ang US. Nga ilang pakgangon, kay maghimo o niyag nuclear weapon na ang Iran. Padung na, labi pa ilang laboratory, tuwa man sa ilawom, 80 meters ko to sa ilawom, giproteksyonan yun niya bisag bombahan, dili maabot. Ang bomba rin yun niya makaabot kanilang GBU-57 sa US. Maura, ang ubang nasod way capacity. So kasabot ang intel sa US, ang ilang CIA, o ang Mossad mahigala sa Israel, lakip na ang IAEA sa International Monitoring Watchdog, na naghimo ang Iran. So badlongon nila, sa may kalainan, si Kim Jong-un, wa mabadlong. Gibadlong man na sa US, ang tubag, giswayan nilag badlong. Pagbadlong laday pa iyon, naamoy nuklear, ingon si Kim Jong-un, naahuman na noon. Na makaarting US, oy. Kaya ingon Kim Jong-un, di na may nuklear, nahuman na gani. Nana ka-powerful ha. Dalawa, lisod naman kayo day. Muna nga ang UN ilang sanction si Kim Jong-un. Kita mo, North Korea sanction. Wa mo ilabot sa kuna, isolate sila. Di man mo minaw. Mura ba ni o kanang sa mga bata pa di ba, ikaw lang usawa ka amigo. Pero ang North Korea, gi-amigo ka po na China o ang Russia. Amigo mo sa kuanday. Pero si Trump, amigo po na ni mahigalaw, ano man kayo mahimo? Na naman sa ilang nuclear. Ang kalainan ini mahigalang sa Iran, kini si Ayatollah Ali Khamenei, ang ilang supreme leader, kay gamay pa mahigalang ilang uranium percentage. Nabantayan na, gimonitor na. Kaya nga nung itagaman ninyo, iswa na ito monitor ng North Korea. Sus, nanay noon. Monitoron taning Iran, di ni pwede nga, di ni monitoron. Kaya ang North Korea, nagpabuto sila, 5 kaon sa kahawad ng North Korea. Pag 2006, unang lagi testingan, wa nakabadlong USA. So ayaw mo ng nuclear. Ingon North Korea, na may amo, nahumana ganin eh. Diwa na, ulahin na, nabalakang US, kay kung mugamit og nuclear ni mahuman man tantanan na eh. Di, ingon na dayon mahigala si Kim Jong-un. 2006, una nilang testingan, Arimis Pacific, among sa Pacific Ocean ba? Pabuto na mong nuclear, among testingan, o mabuto ba yun? Paskang ahaka day, wag yun nahimo tanan, hasta United Nations lingo-lingo eh. Kaya mo nang badlungon, wa naman, na naman ila. Mag-wild niya na. Inanak kangilngig hango sa kakantri na anak. Tawa, kanas Kim Jong-un, nagoy samok-samok anak. Gi-isolate na nasawa, nakailabot na mo rin manang. Tanawa, ang trade, mahigala, dili, makasod sa iladaghan ang mga gipahamtang sanction sa United Nations. Mura sa gway amigo. Ang nagkag-amigo ra niya, mahigala, China ra o kanang, Russia. Ang ubang nasod, taga North Korea mo, mo'y ayo, Kay wa mo sunod sa United Nations. Or Kim Jong-un, okay naman sa murasig piniriso dito sa iyang nasod, sila ra dito. Basta importante para niya na among ay may binuangin ninyo. Kay ready me. Nagpabuto sila sa ilang testing sa ilang nyok. Gamay lang ilang testingan day. Pacific Ocean. Ito suga si Paa. Ang US way nahimo eh. Nya kita sa Pilipinas kay numdum ka dahil kanya igo na tagiinan nga ang North Korea mo pabuto sila so ay lang sa mong panagat na dapit sa Northern Luzon kay basig matagakan mo stipa ka. Wa na gitay nahimo. Igo na lang tas pag kuha na lang yan. Announce na punta gobyerno to mga mananagat natos Pilipinas sa northern area. Mopabuto mo testing ang North Korea sa ilang nukes. So ayaw na lang sa mong panagat ha. Kay delikado matagakan ta. Wa na nahimo US day. US patog duwa pato mahuman. Badlongo nila. Karon na ingo man Kim Jong-un. Ay mo kuan kana na ang di anaman me. Makasukol na rabi kay di ana may amo. Naulahin ang US. Mo nang ingong US di ana poila inaghimo kining Iran. Sus, kadelikado inig mahimo nila ni. Muna nga,
gimonitor kanang Iran. Ilan ang interes sa Amerika kanang pag bomba mahigala sa nuclear program ni anak mahigalang Iran. Na benefited lang mahigalang Israel. Straight to the point. Munay klaro makikita mo. Nagkabantay mo sa statement bisag si George Bush kani adto bisan si Barack nay na mas Barack nay tanawa dili pa lang tabadlongon sa mita ako ipagbati ninyo ang ilang mga statement sa mga presidents kanadto. Wa pa moabot na Trump. Daan na nila nga gikuha na. Mabadlong mo tas mita ni no? Kung ato ning konon. Bisag ni kan Trump kabantay mo kini si Bill Clinton. Panahon pa Bill Clinton. Kay dugay naman ilang gisugdan sa Iran. Si Bill Clinton daan ang miingon. Okay na si Bill Clinton? Beato. Natay mga statements ani nila. Sige ko no. Ato paminawon ko no dong. Di ta mabadlong sa mita. Sige no. Counter Iran's efforts to develop nuclear weapons and missile technology. Iran should not have a nuclear weapon. George Bush. Period. I have stated that Iran will never be allowed to obtain a nuclear weapon. Barack Obama. We will not allow Iran to acquire a nuclear weapon. Joe Biden. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally... Okay, sige ha. Mga, si Bill Clinton sa Iran, dili pwede maghimo. Kisa pa sunod, si Barack Obama, si George Bush, dili pwede maghimo. Sila pulos na sa yung dili. Pag-abot ni Trump, isa, nabungkag na, ako gibungkag. Kining ila, may kala pulos plano pala ni, pulos warning ng ila. Balik cargo names. Balik ta Bill Clinton. Kani, paminahon ta. Sige. We work to counter Iran's efforts to develop nuclear weapons and missile technology. Iran should not have a nuclear George weapon. Bush. Period. I have stated that Iran will never be allowed to obtain a nuclear weapon. We will not Joe Biden. allow Iran to acquire a nuclear weapon. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally... Wa man to matiwas dong, isa, completely obliterated. Tiya ba na, si Bill Clinton, ang Iran dili pwede maghimo og nuclear weapon. Ingon po may gala si George Bush, ang Iran di pwede ha. Ingon po si Barack Obama, we will not allow Iran nga makakuag nuclear weapon. Ingon po si Biden, dili pwede Iran. Pag-abot ni Kwan kinini ang Trump ha. Wa na, ako na. Bungkag ng Iran. Mas gabi-gabi ning kan Trump mga sugid paminaw kay katong ila pulos to statement nga di pwede Iran ha. Di pwede pag abot Trump wa na. Ako nang gibungkag. Ya di tanan kita katawa ha. Interest ni sa US. Dili niingon nga gira Israel versus Iran. Unya ni tabang ang US sa Israel. Ilan ang interest? Ilan ang interest? Wa pa maghahigala magagubot ng panahon pa Bill Clinton no. Balik-balik dong gamay dong be. Be kanang dili to matiwas tong kang kinini ang Trump. Tarawa ikumpara ang mga presidente ha unas Bill Clinton. Ato pa binagbalik dong. Okay. Bill Clinton, sige. Counter Iran's efforts to develop nuclear weapons and missile technology. Iran should not have a nuclear George Bush. weapon. Period. I have stated that Iran Barack. will never be allowed to obtain a nuclear weapon. We will not Joe Biden. allow Iran to acquire a nuclear weapon. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. So ano ato yung kato-katawa? Kay sa tanang mga presidente sa Amerika, si Trump mahigala mo inaka. Why daghang istorya sa Trump na? Ang istorya mahigalang Bill Clinton, ang Iran dili pwede maghimo og kining nuclear. Ingon po si George Bush, Iran dili pwede. Ingon po mahigala sa Barack, dili na matugutan itong Iran nga naa. Pag-abot ni kinini ang Joe Biden, dili mahimo ang Iran maka-acquire og kwan. Pag-abot mahigala Trump siya, awa na, bungkag na nako. Mauna nga, og moingon sila mahigala nga, kini si Trump, kung ani si Trump, mo ni muna. Itanawan ninyo daan, oy, ang stand sa US, anak. Kaniadto pa na. Kaniadto pa na. Ngano manghadlok man sa Iran? Di mo sugot ang 5. Ang gipirma, ang pirma ko ng Iran, di nagod kay US lang. Astang Russia at China ni pirma. Hasta may galang UK o ang France. Labaw tanan, ang interest tanan nga, interesado yun niya mapakgang ang US. Kaya nga naman, ang chance sa Iran may galap, death to America man.
death to Israel. Kadelikado ining mga tawa na kita may objective diyan eh. Nya gawas pa na ang record sa Iran, state-sponsored may gala nga terrorism, mao na record nila. Kanang Hamas, Hezbollah ug Houthis, mao na record nila. So kuyaw kung dunas lamang higalay nuclear weapons. Ang problema karon mahigala, uy oras naman dayta. Atong sa ibalangat ang element 558 Manila nga masunod na karon dayon. Arita may galas to may isgutanan ron buntaga ha. Atong balikan may gala ning Kapitolyo. Karong adlaw na lang ang dunay opisina para ni Gwen. Agad may gala unsa ning tubag mga kagalaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia diya o. Pero kini nga portion na to ganato mga kagalaan sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang pagpalig-on sa immune system, pagdipinsa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa imong vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells o maka-produce pa og panagang makapatay sa mga viruses sa di pa nimo sulod sa atong mga cell wall. Busa inom kada adlaw og Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% nga ginama sa Life Extension Foundation na sa Amerika og number 1 nga tatak vitamin D3 dinhi sa Pilipinas. Mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika dool sa inyong mga lugar o sa Life Extension Clinic dinhi sa Cebu City nga himutang sa Osmeña Boulevard dool sa Cebu Doctors Building o giguman sa Consolacion Branch sa ADM Building, Barangay Kansaga Consolacion at bang sa Jollibee. Og sa pikas nga bahin sa may galahatod kini kanato sa Super Fiber, ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa tuntinai o kulon. Kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga maoy makaingon anay mga colon polyps o nay motubo sod sa tuntinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaha ang labing seryoso, masakit o colon cancer. Ang Super Fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong colon. Labing maayo nga imnon kini sa buntag or bakaha sa gabi. Sa 8 ngadto sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa Super Fiber, mapagawas ang tanang hugaw sa tuntinai. Mao makahatag din kini kahupay sa colon, tiyan ug sa lawas. Ang Super Fiber mao number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang paagis pag-inom sa Super Fiber, maghuwala ka usa ka baso nga tubig, imong isagol kana mahigala ang Super Fiber. Imong kutaon og maayo og imong i-shake og maayo og unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Okay, mahigala arita sa atong mga isgutanan ron buntaga. May buntag sa tanan mga kaigalaan. Niaha akong tanaw ning statement mahigalang Glenso kuha basahon na to. Ato ning i-dissect. Hasta ning statement ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Kaya mag-issue na sa statement mahigala mura lang og kuan ba. Sige, atong tun-an ha. Atong tanaw ning ilang statements. Balikan na to kadali ning Kapitolyo kay sige man lang ni mga higala o kuan, di man ta magka-proceed sa laing mga issues kay di aman si Governor Gwendolyn Garcia mahigala na naginot pamangyod mga suking tigpaminaw sa iyang gamay na lang nga mga oras nga nahabilin di as Kapitolyo. Na atong balikan kining tubag ni Gwen og tubag ni Glenn atong ibalik nila onya kining renovate atong ibalik nila. Os dili pa mga pis at mga higala. Pinaagi sa EXL Coffee Mix 17-in-1, kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol nini kining rosehip nga dunay pain relieving properties og anti-aging properties. Mutabang sab ang olibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab nini ang imong heart health. Gawa sa rosehip, doon na sab kini mahigala native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free, maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika, duol sa inyong mga lugar. Straight to the point. Na atong balikan. Kay mao lagi na ang Kuwa, Kumilik, DAR, DILG, nag-abang kini sa Legislative Building. Ipacheck ko no ni Inday RB day or ni Remark. Pila tanan ang ilang maabang Inday? Ang monthly? Dakong kwarta ha. Kay national agencies man doon naman sa budget. Nagabang ni mahigala sa Legislative Building. May na lang doon ay income po ang probinsya. Kini mo'y angayng pabayron.
national government man eh, doon na may budget sila. Kani maoy at least na ay mura ba ni og sa kwan pa ba? Kini ni ang sa negosyo pa ni mahigala ba doon ay passive income. Kwarta na para sa probinsya. So bintah-bintaha kayo, nga doon ay kwartang probinsya. Ayaw lang tong kwarta nga ang wiwi og popo nga daginuton to mga pobre. Diha na mo na nakadaot mahigala ining guin. Now, kini ni ang og doon ay gipaunda nga bayranan kani pag yun ay gipaunda nga naaman ikabayad na may budget ni. Unya ang iyang tubag kay miingon malagi si Pam bari 4 nga ngano man kining kuwa kumilikdar ang DILG ipabakit man. Nganong ipapahawa man sila diha? Unsaon man day na karon ug wa pa ni masakpi. Pareha ni 1.2 billion ba? 1.2 billion may gani kay na sakpan mga higala na hibaw-an mo nang wa mapasar kining 1.2 billion. Napasar pa wa na. Unya sunod naghimo na pod sa trust funds. Pagka daghan na gipanghimo. Karon kanina pod ang nakuha nga report nga iya kining papahuwaon kining kuha kumilik dar og DLG bisan og nagbayad kay anha mag-opisina si Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Diha sa Legislative Building. Karon iyang gitubag nga dili oy adto siya sa Oak Ridge kuno mag-opisina. Pero dunay laing nang gawas nga report nga kining mga empleyadong Gwenday sa Executive Department mga 100 kabuok ni. Iyang ipasa nga tong Glen Suco. Mura ning mabutang rong kalakiha nga mas daghan pag empleyado si Glen Suco, mas daghan pag staff si Glen Suco ini kalakiha kontra ni Pam. Straight to the point. Bantayanan kini. Now, kay 5 kapila ka offices ni 4 ka opisina papahawaon. Unya anha sa mag-opisina og wa pa ni mabantay anha gyud sa opisina. Nabantayan man siya sa Oak Ridge na, sa Oak Ridge. Unya, ngano man nga unsao man day na be. Kwarta naman na sa probinsya. Ngano kadaghan bang mga midnight nga mga kuan niya day? Mga decisions ba? Pagka mga subuanon nga namino na karon anak kang ngilad. Kana si Gwen Garcia mahigala sa iyang liderato. Straight to the point. Sumuka tawhana. So akong advice ining kuha kumilik dar og DILG ayaw sa magdali diha kay nanay bagong gobernador. Di man ka mga kaigalaan karon ang bagong gobernador. Hesus Ginoo ko. Tiya mo na niya ang iyang statement. Yan mo po ikang Glenn. Ang iyang statement ni Gwen Garcia dinhi. Matod pa niya ikaw Glenn ikaw gigipasingin lan Glenn. Mao nga kinahanglan gyud ni ato ni tigapon pero mohatag kog chance nimo kay kini ni ang board member pa magkakaroon. Pero kining pamahayag ni Gwen, ikaw gyud nag-request dahi, Glenn. Now, akong i-quote ha, ang interview mahigala ni Gwen Garcia. Glenn Garcia na hinuon. Unsa mo baylo-baylo mahinuon ning atong Gwen. Mura man naon sa maning kalkiha. Now, kini ni ang ato ni tagag pagtagad ha. Mato pa niya. Nagpatabang kuan ko dong nabada dong kano. Nagpatabang taon ni si Vice Governor elect Glen Suco nga legislative gyud kay kana ba sa saduntang na ay dignidad ba? Kay nahimo naman gud ng budiga na. So sa ato pa Glen Suco wa na dignidad ni karon pa ka nakakita ana di ay ibutan ta lang tugutan ta lang indekin. Why dignidad? Sa ato pagwin ikaw ay gobernador why dignidad gyud ay nang legislative? Nya karon nga di naka-gobernador concern kas dignidad. So mangutana ko kang Glen Suco, ikaw Glen Suco 6 years kang board member. 6 years kang board member. Sa 6 years wa ka kakita ana karon lang gyud ka kakita nga wa na dignidad. Ang sama gyud ni imo ning idea nga nagpatabang ka o kagwin niya atik-atik ra.
Napamas Davide diha. Board member pa ka, pagkakaroon board member pa ka. Vice Governor Ilika, mo function ka as Vice Governor unya na inig ka John 30. Pagkakaroon board member ka. Karon sa imong pagka board member, sud sa unom katuig, wa gyud ka kakita ana, karon pagkakakita. Og tugutan ta lang sa way pag-uyon ganting. Nga wa na kuno dignidad ay. Wa na oy, kuha na. Kanindot anang legislative building. Mato pa niya, asam to tiwason to na. Ay sa kini niya, saan niya sumpay day? Nagpatabang taon ni Sigo. Napasumpay ani? In the past, di ko manghilabot kay that is really sa vice government. Good na nga pagbuot. But he really reached out for help. That is why ni adto ko. Kani sige, ato ko nung sumpay anang kwan dong. Sumpay anang kwan. Dili pa na sang the aim. Kato sumpay atong kwan, nagpatabang taon sa Glinsuko. Matod pang, kanano, nasa sumpay sa iyang statement. Ingon siya nga, nagpatabang taon ni si Vice Glinsuko nga legislative gyud kana ba sa untang na ay dignidad ba? Kay nahimo naman gud ng budiga na, matod pa niya. Ang sumpay na dong kani in the past, di ko manghilabot kay that is really sa vice government, good na nga pagbuot. But he really reached out for help. That is why ni adto ko. Matod pangguin. So wa sa maglabot sa una kay sa vice government good na. Nya si Glinsuko ni reach out for help na. Vice government na des Glinsuko ron nga board member pa man na. Straight to the point. Unya pa siya mo function as vice government ni June 30. So pero okay na ka. Ang pagka moingos Glinsuko nangandam na kudan. Okay, sige. Nangandam na sandaan day. Pero si Pam, ngano man ni mataga bisan pa ang iyang transition team wa gyud. Straight to the point. Inana mahigala ka. Susudi pa lang kita on air maayog yung balikason. Okay lang. Ang tanang support ni Glinsuko isip Vice Governor na gihatag niya. Pero transition team niya o transition ni Pam wa pa gyud. Inana mahigala na sa Gwen Garcia. Yaton tiwaso na ingon siya. Adto kuno siya kay nagpatabang kuno sa Glinsuko. Napamas Davide diha Glen. June 30 pa man as Davide mahuman iyang pagka Vice Governor. So ni ak na gyud ka as Vice Governor nga board member pa man ka? Wa gyud ka kahuwat. Wa ka kahuwat o nagdali ka kay si Gwen gamay na nag-oras pod. Munang moingon ko imo ning decision Glen nagpatabang kang Gwen or kang Gwen nga gibutang sa imong baba. Ya matod pa siyang statement tiwasan tong iyang katusadong sumpay ato dong. Kana mo na siya sumpay be atong padul gamay para babasa nako. Na tiwason to ingon siya. Akong gitan-aw and for the first time I really saw the sad state of affairs dito. So iya kuno gitan-aw first time kuno karon na lang nga di naka-gobernador mo pa imong pagtan-aw dito. So sa imong pagka-gobernador, wala na imong matanaw? Karon na lang ka nagtanaw? Uy, naunsa ka gud in taon, Gwen. Gwen, naunsa ka gud taon. Nya ato tiwasog basa ingon sa ang mga banyo, ang mga tiles, karaan na kaayo, og nangabuak na, nga, kuan, mato pa niya, concern kayo siya karon. Nga di naka-gobernador na concern ka na? Ato tas usadong kuan pa altas pigas kato imong gikuan kana. The aim is really ibalik ang dignity. Kato sige. Asa man to usa? Katong usa ka statement kana nara. The aim is really ibalik ang dignity. Bitaw sa legislative guys pagkakaron kumilik especially ang kuwa gihimo na bitawng budiga, dagko na ang ilang gipang-occupy nga areas nga ang gibutang puros na lang na ang kuwa I cannot blame puro na mga records. My God, kung musulod ka di nakakaginhawa unsaon na lang og antos ana nga mga boxes and the boxes ana pagsulod nako ni saka akong hubak. So concern ka kayo kunuhay karon kanang nag-abang diha okay naman sila. Okay naman sila.
Sige, aron nga di kita malangan, arita sa statement ni Glenn Soko pod. Asam to statement ni Glenn Soko? Be, ato ning kunon ha mga higala. Kini. Kining statement ni Glenn Soko ato sang ning kuansa. Okay, kini. Okay, atong basahon ng iyang statement. Kini, be. Sige ingon din hidong. Ang relocation be kana hinahinaya sa kay aron nga di kita malibat. Ayaw sa i-move dong kato sa kana. The relocation of the offices of DAR, Comelec, COA, and DILG within the Capitol grounds is being undertaken in response to the urgent operational and special needs of the Sangguniang Panlalawigan. Sa Binisaya pa. Kini kunong pagpabalhin sa mga opisina sa DAR, Comelec, COA, DILG, diha sa ground sa Kapitolyo, gihimo kini isip pagtubag sa dali nga panginahanglan, dali nga operational nga kwan, no? Ug espasyo nga gikinahanglan sa lalawigan. Mato pa niya. Kana unahon ta sa napita. Tagsaon tala ni ato ning idaysik niya tubag. So dinalian giday mo ning gingon day nga ikuan gyud kay iparenovate day. Wa man mo reklamo ang nag-abang anong iparenovate man. Kana bang mopaabang kag apartment bitaw Nestor? Paabang kag apartment ba? Ang reklamo anak kana nag-abang nga kanini ang mo reklamo nga to sa tag-iya bang anong sir, ma'am kanini ang nito man diri ma'am, no? Sige ato ngayon. Wa man mo reklamo. So unsa magtuyo gid ni? Gipapahawa ninyo nga nag-abang man na may nga tanang kwartas probinsya. O gusto siguin nga wala income day. Aron gyud niya bulyas og si Pam. O gusto siguin nga anha gyud mag-opisina. Sakpan lang mo na ingon sa Craig. O maghisgot tag ayo-ayog opisina ba? Vice Governor-elect Glenn Soko. Kay maupod ni imong katarungan laban ni Ulinsino nga para ma-renovate ang opisinang Ulinsino, mao tong gipapasal tong 1.2 billion appeal adto renovate. Pero sa ko nang ingon dili sa tikahukman karon. Kay ngano, tagaan kag chance kay Borbimber pa man ka. Ning Lunes sugod na kas pagka Vice Governor nimo, tanaw na mo imong performance as Vice Governor. Paningkamot diha nga matarong imong performance Kay kana bitaw pag renovate bitaw Glenn, katong kang Ulinsino mo imong ingon pasumangil nimo si board member Ulinsino taon. Nga katong 1.2 billion para to ipa-renovate sa opisina niya. Kabahin atong 1.2 billion ipa-renovate. Ni chat in town sa Ulinsino nako dayoy nga wa in town ko kibaw ang ilang mga plano. Mo to akong interview sa Ulinsino town, igamit ni nga Ulinsino. Karon ipa-renovate na pod niya ni. Sa dugay nimong panahon diya Glenn Soko. Unom ka tuig kang board member, wala gyud ka kahon-ahon nagpa-renovate ana. Karon na lang ka kahon-ahon na. Nga siguin padong nang mo hawa karon pa ka kahon-ahon na. Unya siguin ngon ang dignidad ko no. Suway dignidad na sa pagka-gobernador ni Gwen. Straight to the point. Na karon o maghisgot tag renovate ba? Glenn, ayo piyo nga imong mataha akong i-play ning video. Courtesy ni Oscar Pasaporte. Unahon ang mga pobre. Unahon ang district hospitals, ang provincial hospitals. Kay mao man nay atong serbisyo basic sa mga tao. Maghisgot kang renovate kang Ulinsino, kana na pod i-renovate na pod. Di ako i-renovate na ibong una Play ang video dong. District hospital, play, kini. Filipino anchor. Sige, kini. Oscar Pasaporte, sige, good. Go ahead. Minya uban sa RPN DY. Okay, go dong, sige dong. Saksihan ang grabing kakulangan sa pasilidad. Kini nga ward room dugay na untang gi-renovate. Apan hangtod karon wala gihapoy kahumanan. Glenn, bantay Glenn. Tanawa Glenn. Nahunong ang trabaho tungod sa kakuwang sa budget. Ayay. Makita sab nga daghan pang angeng trabahoon sumala sa mga residente o empleyado. Dakong kalainan kini kung ikumpara sa panahon ni kanhi Gobernador Davide. Diin mas limpyo, kompleto o maayong pangserbisyo pa ang ilang nadawat. Karong panahon na nga ang kasamtangang gobernador o outgoing ang Tuburan District Hospital daw murag nakalimta na.
Ato sab nga nasairan, halos mga job order nurses lang ang nagserbisyo sa maong hospital. Usa ka seryoso o kabalaka para sa katawhan. Kini nga kahimtang usa sa giila ni Gob Pamela Bariccuatro sa iyang plataporma, iyang gisaad nga hatagan kini og prioridad alang sa kaluwasan og kahimsog sa mga taga-tuburan o kasikbit. Sige, saan kamay lang. Mao ni pauna na to ni Glenn Soko. Ating i-play balik ning kuana dong ha. Courtesy ni Oscar Pasaporte. Good morning ni muna ka, ha? Akong gikuha nimong video ka, nanghidlang ko nimo ka. Kay ni Agi magudi gipasa magudi nako god. Doon na nagpasa daghan kayong pasa nako og mga inani. Mo na nga ako lusan ko nung busy ba kay ko niya pasahan mo ko. Uy, unsa ba din mo kahimtang Ginoo ko. Nya napay mga dokumento ron niya ako na nadawat gipang sodog envelope pa brown envelope. Gihatag nako confidential wa pa na ko mabasa tanan daghan kayo. Daghan reklamong guin oy. Nanggawas na sila ron ha. Ako ni acknowledge siya, nakakuha na ko na ako'y daghang mga nagpadaan diri confidential na envelope, brown envelope. Gipadadaan ko di gisay-sa ang reklamo batok ni Gwen. Daghan, lain-lain. Pero kinihama oni ang District Hospital Glenn Soko, Tanawa Glenn, unahon na o renovate. Straight to the point. Palihog, ayusan ang unahan ng inyo din nga renovate. Wa man mo reklamo ng kuha, wa man mo reklamong DLJ, wa man mo reklamo ng mga nag-abang din ha, nga kumilik kanang DAR. Okay naman sila din ha. Aircon man sila din ha. Nag-abang pa gani. Waman mo reklamo. Kini. Unya kato si Olinsino nga imong gigamit ang ni Olinsino nga iparenovate sa iyang opisina. Ingon man sa Olinsino nga pwede sa kanto sa siyang opisina lang sa. Pero kini Tuburan District Hospital Jesus Christ. Ibalik ko na be kanang ang narration ni Oka be. Glenn, paminawa Glenn og ayaw piyo nga imong mata. Og ikaw Gwen. Kamong duha, Gwen o Glenn. Tanawan ninyo ni. Renovate yung kagaral. Balik gamay dong. Sige dong. Oscar Pasaporte dong. Sige be. Sige, okay na. Sige, atong ibalik may gala. Monito bala, sige. Play video. Kaya mo na investigative report yung Oscar. Sa among paglibot, among nasaksihan ang grabing kakulangan sa pasilidad. Kini nga ward room, dugay na untang gi-renovate. Pan, hangtod karon, wala gihapoy kahumanan. Sus, Ginoo. Matud pa, nahunong ang trabaho tungod sa kakuwang sa budget. Ay, sabi gamay na rin. Fresh daghan pang... pakita ko be, fresh be gamay. Unsa man tong kalisod ba? Kato napita katong biting guba aman de kani. Jesus Ginoo ko mao ni ang Tuburan District Hospital ang ward. Uy, Glenn Soko tanawa sa ni dong Glenn o Gwen. Mura mag-horror ning kalaki ha. Ako laning giagi katawa. Pero Glenn, renovate mo diha sa dili angay renovate, Kani unsa naman ni? Tuburan District Hospital. Jesus Ginoo ko. Mao kini ang sitwasyon. Mao kining sitwasyon. O kana napita dong mo na ilang mga bed down Ginoo ko mga kaigsuunan. Kini akong ipakita mga higala sa atong social media platform pero ako ning ginarate ninyo kining nakita nga room karon ward room da ini. Jesus daw unsa man ni mga tiles mga kimura mang naagian ni sa gira sa Iran ug Israel. Ato lang agi katawa ha pero og kini ni makakita kag building nga susama ni ini dito sa Iran masabot lang nato og baka dito sa Israel mga kaigalaan nga bag-ong naigo sa missiles pero kini dinhi mga higala Ginoo ko na unsa man ning kalakiha nga kaguba ba ni say ato kuno kan kimay mo to pagka-narrate po ni Uka mura man to mahigalag kanang horror man kay pagka-narita. Bebe balik sa Uka be. Beke ne. Mananghid ko nimo ka ha. Ako nang gikuha kay gipasa mo ko ni sa na nagpasa nako ani. Tan-aw nako oy. Unsa ba o din ni? Tay kaluoy taon. Gwen Soko. Say Gwen Soko. Glenn Soko. O Gwen Garcia. Tanawan ninyo ni ha. Tanawan ninyo ni mo ni iunag renovate. Iunag renovate sus Ginoo ko. Straight to the point. Renovate pa mo anang inyong kuan diha. Unaha kini. Taga chance. Tagantog chance Glenn Soko ni governor, vice governor na siya karong John 30. Pagplano ni Pamela nga usbo ni i-renovate ni babagin ninyong kwarta. Babagin ninyo kay
pusdakan ta mo komentaryo diri sa Kanginan Pirmi. Ha? Ha, babagi ninyo na. Okay, way babag-babag sa inyong legislative building, okay mo? Renovate, yakin eh. Ha? Sus, Ginoo ko. Tara, bebe, balik-balik, be. Si Oscar Pasaporte, mahigala, be. Sige. Ato i-play balik dong. Pasilidad. Kini nga ward room, dugay na untang gi-renovate. Apan, hangtod karon, wala gihapoy kahumanan. Matud pa, nahunong ang trabaho tungod sa kakuwang sa budget. Makita sab nga daghan pang angeng trabahoon sumala sa mga residente o empleyado, dakong kalainan kini kung ikumpara sa panahon ni kanhi Gobernador Davide. Diin mas limpyo, kompleto ug maayong pangserbisyo pa ang ilang nadawat. Karong panahon na nga ang kasamtangang gobernador og outgoing ang Tuburan District Hospital daw murag nakalimta na. Ato sab nga nasairan, halos mga job order nurses lang ang nagserbisyo sa maong hospital. O sa kaseryoso o kabalaka para sa katawhan. Kini nga kahimtang usa sa giila ni Gob Pamela Baricuatro sa iyang plataporma, iyang gisaad nga hatagan kini og prioridad alang sa kaluwasan o kahimsog sa mga taga-tuburan o kasik mga Okay. Kani ha, mo ni taga prioridad ni Pam Baricuatro. Babagi Glenn ha, babagi Glenn. Straight to the point. Babagi ninyo mga board members. Ha? Di pa lang on the air, balikason ta mo. Sige, naglingkod ninyo, babagi ninyo ang plano nga ayuhon ni nga hospital. Nya unahag renovate ng inyo diya. Straight to the point. Ka mga Jesus. Di pa lagi on the air, maayo yung ako nagpugong-pugong na lagi ko siya ko isulti ni Gwen. Murag na igo sa gira kining maong hospital. Jesus, marusip mga kaigalaan. Kaluoy taon mga sukintig paminaw. Nindot sa iyang kuanda ni Oka. Mura sa kanang reporting bitaw nga mura man si sa i-comment ha, mura si Gas Abilgas. Horror po ni imong kuan kada Oka Pasaporte. Kini imong production do na pay pinakuan sad ha. Mura ma og ato i-play na gabi ika mahadlok po sa taka. Mura horror day oy. Og i-play nimo gabi mura man og kanang gining imo reportan og ka pasaporte mura kag naa kana ba sa suko ba? Ha? Suko bitaw kanang wan. Sino da crime? Di ayo nang suko ng Glenn. Kini kortesela ni mga higala ha kay kinang wa mo ko kadto ning tuburan kay sako ning ingon na busy lagi ko niya ako ka kuan ani gipasahan lang ko ning video ha mo kana nga ako ning i-play dinhi pero kining imong pagkanarit ka medyo okay na imong pagkanarit ka da bebe ibalik lang to si Oka be mo na nindot man paminawon tong iyang kuan mo raman og kanana ang pinahorror man tong imong istorya paminawon tong balik ko no dong bebe kana sige sugod dong names. Gas Abilgas ang tirada ni mo ka. Kuha ni doon na ni kuha na ko, ni chat na ko ni. Gas Abilgas tirada ni Oka da. Ha? Atong balikan mo din yung District Hospital Town sa Tuburan. Tuburan District Hospital. Yung Ginoo ko mga kaigsuunan. Sige, Glenn, unahan ninyo renovate ng inyo, Glenn. Glenn Gwen, unahan ninyo na. Bida no? Gwen Soko, Glenn Soko. O Gwen Garcia. Di ko no sa mag-opisina sa kanoy. Kay Chip, barat. Unya, kini Gwen. Unsa man imong tanaw ni Gwen? Di ni barat Gwen, Naunsa naman ning kalakiha may gala, ha? Kini, ang sa Tuburan pa lang ni. Naniaw na po hinipasan ako diri mga higalalain. Ipatanaw mga nako ang kuan. Di apo na gipasahan magtelikog video, be. Niingon man ning kuan nga. Ay saha kay do na may nipasan ako. Sa barili ni sa may kuan. Gamay lang ani. O nya natagsa-tagsaon ta sa ning video naon ta sa ni Tuburan kay kanini ang naa naman ni. Sige be, balik ko no gamay dong be ang report be. Gamay lang, balik lang gamay. Sa Padayon Pilipino Angkor, Oscar
pasaporte o gabay sa kalambuan Angkor, Rico Osmeña ang Tuburan District Hospital. Sa among paglibot, among nasaksihan ang grabing kakulangan sa pasilidad. Kini nga ward room dugay na untang gi-renovate. Apan hangtod karon wala gihapoy kahumanan. Matud pa, nahunong ang trabaho tungod sa kakuwang sa budget. Makita sab nga daghan pang angayng trabahoon sumala sa mga residente o empleyado, dakong kalainan kini kung ikumpara sa panahon ni kanhi Gobernador Davide. Diin mas limpyo, kompleto ug maayong pangserbisyo pa ang ilang nadawat. Karong panahona nga ang kasamtangang gobernador og outgoing ang Tuburan District Hospital daw murag nakalimta na. Ato sab nga nasairan, halos mga job order nurses lang ang nagserbisyo sa maong hospital. Usa ka seryoso o kabalaka para sa katawhan. Kini nga kahimtang usa sa giila ni Gob Pamela Baricuatro sa iyang plataporma, iyang gisaad nga hatagan kini og prioridad alang sa kaluwasan o kahimsog sa mga taga-Tuburan o kasikbit nga mga lungsod. Okay, sige, cut ha. Okay, Gwen Soko. Glenn Soko. O Gwen Garcia, ha? Kanang inyong renovate sa legislative building, unahan ninyo, ha? Ayaw na yung unahan, kalimtin ni tiwas. Iniglingkod ni Pam sa John 30, ako mismo. Mapil kong panukot, ani nga asa naman, ato na ngayon mga hospital, o kaning wiwi og pupo, at undangon na nya kining hospital, ito unahon. Ala, babagi, Glenn, ha? Testing babag. Nya unahan ng inyo. Di na lang ko mo. Nya lang sa gamay. Pinumunus na kadali. Kay hinayak niya tama higala makabalik ka sa guway oras. Oras sa DYHP Remen Cebu, alas 9:12 na sa Kabuntagon. Mayong buntag naton tanan no mga kasama ato ang mga naminaw karon sa lantatag sa mga radyo o sa tuang Facebook Live o sa tuang YouTube channel sa programa ni Attorney Rufil no karon buntag ni kita maoy mag-uban sa no kadali mga kasama kay doon importante kaayo nga gi atiman pod no si Attorney Rufil ha. Kita mo mag-uban-uban karon Radyoman Benji Tanghian. Kita mo ay mag-uban-uban karon nga mga orasa mga sukindig paminaw dinhi sa iyahang programa tungkol doon importante kay unsa man to nga importante kang gikuan ni Attorney Rufil kasamangkin katutong mga video sa mga ospital na pod unsa man na sa gatiman kasamang nisor kay murag naaman dili lang day kunos takana na sa Tuburan di ay dili lang sa Tuburan nga ingon ato mga sukindig paminaw nga mura og naigo sa bomba sa Israel. Nya kana na ang dunay kuan dire pero katong uban kung uban nga mga hospital kun ingon ana man pwede pod sila mo padalag video nato dire kasamang nisto diha sa ato ang DYHP Remen Cebu page pwede ra pod no ninyong ipadala kay kanang na ang murag na may mga hospital na daghan karon diay mo gi kuan ro ni Attorney Rufil kay dito makatuo nga uy pinakadato ang probinsya Sugbo mga sukintig paminaw pinakadato ba ang probinsya Sugbo ni ato ang mga hospital di ay mas mayo-ayo pa may mga pobre dito sa Mindanao doon na may hospital dito kasamangkin nga katong cashless na kuno nga hospital o kanang wala na kanang cashier kay libre na rabiha tong kuano niya si kanang may buntag ni mo diha o ka pasaporte na mina ko Attorney Rufil kaganiha padungta diri kasamang nisto nagkatawa ko nya nahadlok ta kay insa mura pug horror ang pagka-narrate ni kuano pero mo na nga ato nga kuan pero nindot nga kuan na da karon kun tagabantay ka sa mangnisor kay kana gon sa ato ang mga nireklamo diri sa ato sa DYHP mga sukindig paminaw labi na nga tubangon ni Attorney Rufil nya kay usahay na putay pagka sismoso sa gamay dulit sa natutundunggan unsay giistoryahan unsay marites do daghang mga reklamo dili lang mga sukindig paminaw kanang pasilidad lakip na usab ang mga kinaiya matod pa ni ining mga uban nga mga nurses kinaiya sa mga nagtrabaho diha sa mga hospitals na dili lang kuno andunay problema kani mga pasilidad amo tinuod ba na kasamang nistor pero mao man ay kana mga reklamo nga maabot na to dinhi
Sumuna nga dito sa tuburan. Sa tuburan to kaganihang giplay ni Tony Rufil nga nakuha nga video mga sukindig paminaw ni kasamang Oscar Pasaporte. Kanya dili landay ko no, kini nga mao nga ospital na dito sa tuburan. Nabiha tuno niya ang kanang nagtanaw ko sa bintana kasamang Nestor ba no. Andres Gawas puti nindutan no kani ato ala ning ikuan og gamay, ato ala ning ipadayo gamay ning isgutan ni Tony Rufil kaganiha. Pero tan-aw og imong tan-awon sa gawas puti ninduta. Nindot kayo kun tan-aw nimo sa gawas ba? Tanaw. O kani sa gawas nindot kayo ang yahang pintal, kanang na ang kolor di gatas kasamang ken, nya do na pay logo mga sukintig paminaw nga porting bag-uha, logo ana puting bag-uhan ni usam ni sa kanang naang province of Cebu na mo ni nakasuwat sa logo nga nindot kayo unya dunay ngalan Tuburan District Hospital unya ang kanang naang ang gigamit mga sukintig paminaw unsa man ni gigamit mga stainless ni kasamangkin nga aporti man pagka kanang naang pagka nindot kayo kasamang Nestor ba? Dili yung kanang kusay kanang kanang uban nga kanang isuwat raman na no patininduta. Ang kanang pagka ang kanang gigamit nga sa may kuan ana termino kanang murag giyahan kanang mga words kasamang ken kanang mga litra ba. Gigamit sa litra patininduta oy. Ang murag gilak-gilak nga may pagka silver mga sukindig paminaw nga kaingon ka sa man stainless ni nga. Nindutak ikaw nga wa ka masayaw dito sa suod makaana ka nga Prebuyag Hospital des Tuburan no aputin ninduta pero kanang inigsud na din mo dito uy grabiha itanaw to sa bintana ganiya katong gipakita ni Tony Rufil mga sukindig paminaw ba agato sa bintana bitaw kasamang names nga katong sa ward kasamang Nestor kana gani ay mo anha kadag magabi unya no tanawa wa man gani nay jealousy gani day mo mataurig jealousy. Dagko pagkag mga bintana, wa pay mga sirado, mga sukindig paminaw, delikado kayo og panlitan og butangan ni kasamang Nestor ba? Wa man di delikado kayo og mulusot ang wakwak diha, ha? Wa gabai. Unsa man nagitabil-tabilan ang dagoy ni sa kasamang Nestor? Tanawa wala. Doon na may murag kabog kabit o grabiha ani oy mura man hasta kuan hasta kanang naading iyahan nga kisami ba? Iyahang kisami kasamang Nestor wa gyud in taon maka. Napay mga pintal nga murag karaan na gyud kayo unya. Kanang naang mo ni giingon ni Tony Rufil nga kanang nang unsa man gyud mo maka naduna bagyo mo ipakabana sa to makaigsuunan nga mga sugbuanon labi na kadto nga mga kabos sa to makaigsuunan nga dili mga sukindig paminaw maka afford sa mga private nga mga hospitals may man ning mga si Gobernador Gwen pagka hospital bitaw sa iyahang nga mga igsuon kadto bitaw iyahang mga igsuon katandog lang ato katuntuan namatay kasamangkin wa man to giagi sa public hospitals diri man gyud tsungwa kani mga kanini ang mga politiko mo nga dili nila bati mga sukindig paminaw unsay kalisod mga tambalani unsa man day wa dito epekto tong suroy-suroy ni Gob Gwen hospital kining ni ang mga politiko mga sukindig paminaw adto manggod sa private nga hospitals adto sa private nga mga hospitals ba pero ang gahatag nila og gahom nga mao mga sukindig paminaw ang yanong lungsuranon mo gahatag og gahom mga yanong lungsuranon wala hatagi mga sukindig paminaw wala balusi wala sukliis ilang tinud-anay ang serbisyo straight to the point karabiha aning kuana unsa ba wata kay balo ani nga katong ospitala kasamang Nestor unsa ba to wa to tiwasa katong nga ward unsa man to wala to tiwasa kay wa kunoy budget naay budget pero wala tingali budget o baka nahurot na ang budget unsa may kuan ato nga unsa man to gipuy-an na lang to sa wakwak to dito anawa na araman to diyang papel na to katong sa tong reklamante kasamang Aida nga nanganak dito sa Tuburan unya tungod kay kulag kahimanan mga sukindig paminaw last week to na to nga reklamante ni adto gi-refer sa dito sa Balamban pag-refer sa Balamban di makasarang gyapon ang Balamban gi-refer diri sa Soto sunan kana ilabalay to sa Tuburan kasamang Nestor
Lagi sige refer ana unya ikaw nga pamilya magkuha na ka oy. Kana na mabalaka na kag maayo ngano man ka noon sa magkay kuan kahimtang sa kong pasyente nganong kapila naman ni refer, ha? May lang gani kay si kasamang Oscar pasaporte kasamang Ken. Ha? Og iyang kauban dito. Yadto nila nin tuburan, ha? Biha sa daan no at least nakita ni. Kaning ni nga mao nga video mga sukindig paminaw o niya malipay untaan sugbuanon, ha? Malipay untaan sugbuanon mga sukindig paminaw kon kadtong programa ni Governor Gwen Garcia nga suroy-suroy didto to gisuroy-suroy sa mga ospital, ha? Kaning pagkasuroy-suroy ni Governor Gwen wa man giapil ang mga ospital. Banay pa katong yan suroy-suroy, nindot unta ng suroy-suroy, pero sa man suroy-suroy di ay kiat-kiat tong pagkasuroy, ha? Grabe to unya kanang naang may gani kay nabantayan mga sukindig paminaw diris DYHP. Labi na nga Tony Rafael katong unang gipangayo nila sa 1.2 billion kasamangkin nga ang 1.2 billion matod pa mga sukindig paminaw nga lakip adtong tuang nga mao nga budget ipa-renovate sa opisina ni board member Glenn Soko. Kay ang kadto ko nung bag-o nga na-elect nga board member aron nga hatagan og nindot kayong opisina. Grabiha no makaako raman mo sa pagwalda sa kwartas katawhan. Pero ang katawhan nga inyong gialagaran, inyong tagaan og ingon ining hospital mga sukindig paminaw nga bisan gani wak-wak di mo puyo, ha? Kabiha kaning ni dili pa ni mao. Kay daghan mga naabot na tong reklamo ang kumusta ko no do naman to nagkuan ka sa mang Maris ang Minglanilla basig na makahatag og video post Minglanilla, ha? Porting pagkatamisa paminaon ang kanang na ang slogan sa kuan anang kasamang Ken kanang ka Governor Gwen nga lihok mo'y pasultion, ha? Ubuhat mo'y pasultion. Porting pagkatamisa anak kasamang Nestor oy lihok pasultion, ha? Buhat mo'y pasultion niya unsa maning unsa maning sulti nga kuan ra ni di ay kanang na ang binotbot ra di ay ni kita nawa mga hospital na to in town, ha? O unya wa may nya gani kamusta man doktor pila ka buk tingali doktor dito kasamangkin bisag usara ka buk tingali no usara tingali ka buk doktor unya ang no tan-awa ra guni unya ipa-renovate 1.2 billion pangayoon gi certify as urgent gyud, ha? Mabitaw to nga gibabagan mga sukindig paminaw ni Attorney Rafael diri sa kanginan, na unya 1.2 billion ilaha gyud nga i-certify as urgent ni Governor Gwen ipalusot mga sukindig paminaw kay urgent ko no. Apan wala nakabutang dito nga kaning mga pasilidad di Istambalanan kani mo'y angay unta hatagag pagtagad nga himuon nga urgent. Unya nga unang wa man sa Tambalanan na dapat adto man kuno sa urgent kuno kay tagag panggasolina ang mga board members, ha? Urgent kuno mga sukindig paminaw, ha? Urgent kuno kasamang Nestor kay ipa-renovate ang opisina ni board member Glenn Soko, ha? Oy, wa ka magtanaw ato kasamang Nestor nga duha ka buk aircon sa opisina ni Glenn Soko nya pero nubit pagyon sa man to tulo di ito, ha? Karon taon mga sukindig paminaw, ha, kay kanang naa nga si Glenn Soko ra ba manghinaot ta mga sukindig paminaw nga kung iyaha manggaling kuhaon nga konsultan si Governor Gwen, ha, kanang naang ayaw paminaw sa kanang naang ikaw mo timbang-timbang nga kanang naa nga Vice Governor elect Glenn Soko, ikaw mo timbang-timbang kung kaning ni ang imong konsultant angay ba nimong tumanon or kaning nagikinahanglas mga tao kay wala na gani na hatagig bilis mga tao, wa na nagi pili sa kadaghanan unya mo himuong konsultant nimo tan-awa yang agi, oh, ha, tan-awa Glenn Soko.
Onya kanang naang ato aning atagag pagtagad ba kay saon taman ato ning ipadayon nga isyu mga sukintig paminaw kay Tony Rufil do na pa importante kayo wa pa sila mo mag-istoryahanay sa kasamang Nestor ha. Onya muna nga kita ato lang ipadayon sa ning isyu kay kuan da kanang naang iba nga tambalanan kasamang Nestor sa tuburan. Ha kisa may magtuan ni nga maingon kuan di ingon mao din ni kahimtang dito sa tuburan ha. Tingali kanang naang mga uban nga mga tambalanan manghinaota, uban nga mga provincial o district hospitals diri sa probinsya Sugbo manghinaota nga dili susama sa tuburan. Ha? Nga nagunsa naman to nga ngilaha nga wards mga sukintig paminaw wa mahuman og ayo. Ha? Wala mahuman mga sukintig paminaw og trabaho. Unya unsa man manghinaota nga kanira sa tuburan ingon ani. Ang uban nga mga hospitals manghinaota nga dili ingon ani pero doon na may mga reports nga ingon ana po kuno sobra pa ingon ana ang nakahimtang sa uban nga unsa man ning ko ana murag limpyo pa man tan-aw ang murgi ani kasamang Nestor ha. Unya grabiha sa gyud no. Ang mga board members ba ang uban nga mga board members mga sukintig paminaw nga sulod sa pila ka tuig nila diha nga serbisyo wag yun sila maka hunghong aning Governor Gwen. Straight to the point. Ha? Wag yun sila makahunghong mga sukintig paminaw mga mayors. Ha? Ang mayor sa tuburan ato niyang kuanon ang mayor sa tuburan kung kaning niyang iyahaban ning gipaabot niya concern dito sa gobernador kay basi kasamang Nestor ug wa makahibalo si kanang na ang Governor Gwen ani. Basi gwa sa makahibalo kay kanang naang ang yan suroy-suroy Sugbo kan kaon-kaon manggudto ha kaon-kaon man tos mga bang laag bitaw kanang laglaag bitaw sa mga ha pasigwa makahibalos Governor Gwen pud anay kasamangkin ha pasigwa kahibalo ba kay basi og mingon bas Governor Gwen oy kahibalo pa day ko ana matik na oy matik. Onya ato asa nga i-check mga sukindig paminaw si kanang naang Radyoman Zen Gallardo atong balikan ni karon kay si kasamang Oscar Pasaporte ha nindot kay iyahang pagkakuan kasamang Nestor oy nga kanang naang ang iyaha bang kana bitang pag-deliver niya sa iyahang ha kaning ni ang iyang report kasamang Nestor tukma gyud kayo sa sitwasyon sa ospital kasamangkin ha tukma gyud kayo nga kanang naa bitang ikaw ra usa musod ato bang dapita nya kanang kilom-kilom na bitaw ha bisag unsa nimo kaisog murag gyud mamang limbawt kid mo balahibo oy. Okay unya atong balikan no katunto ang kuan ba kay manghinaot nga kaning ni ang si Governor Gwen ha unsa man to na countdown ba tong Tony Rufil ganiha kasamang Nestor no murag wa man gito ni nalimte murag na countdown man to niya ha. Nakuha na lang kaadlaw gyud tulo kaadlaw na lang mga sukindig paminaw mo kuha naman gyud siya mohawa naman sa des Kapitolyo pero mo nay giingon lagi na niya mga ni Tony Rufil mga sukindig paminaw nga kada adlaw bantayanan kaayo og lihok si Governor Gwen kay samas bata ha samas bata nga kiriwan kay gamot ha. Antay ka ng bata kasamang Nestor gabantayanan kayo kana ba itong bata ba nga ha nga murag bata nakabuhi squadra imong dadon dito sa dakong bahay malukop og kamang-kamang kasamang Nestor malukop og pang nguha aton tuang mga binutang dito unya lukop po kag sunod-sunod kay hadlok po ka makabuak in town ha kay tiaw mo na nga kaning niyang upat ka mga opisina unsa man to kasamangkin kaning upat ka mga ahensya sa gobyerno nga naa sa legislative building or ang sa darato nga mo monthly og 1 million more or less 1 million ha ang abang ana diha mga sukindig paminaw gaabang kana unya kana income ana sa probinsya pila na katuig diha nga gaabang kanang nang income diha nga mga more or less 1 million nga income diha mga suki ang sadara ba na kasamangkin tanawa ra sa Department of Agrarian Reform kundar kaabang mga sukintig paminaw og more or less 1 million ang bulan ha
gaabang na diya sa to pa income kana sa probinsya Sugbo. Kana nga income kada bulan kung maunay gitabang para pagpahuman mga sukintig paminaw ni ining mga tambalan sa probinsya Sugbo. Di malipay ang mga kabos nga gialagaran. Malipay nga tumakaigsuunan nga mga pobre. Nga dili maka-afford mga sukintig paminaw sa mga tambalanan nga mga private nga mga tambalanan. Grabiha, no? Sunan ka kasumang Nestor nga ang sa unya ngano man gusto man gyud nila nga ipabalhin. Ha? Gusto ba nila nga ipabalhin mga sukintig paminaw para nga ang probinsya sa Sugbo dili na maka-income? Ha? Gusto na nga dili maka-income unya kanang naang himuong opisina. Himuon ko ng opisina para nga palapdan ang serbisyos mga tao. Hiyamatra. Ayaw na lagsulti ang mga tao anang na Guvguen o Glinsoko. Ayaw na lagsulti ang mga tao nga palapdan ang inyong serbisyo kay wa na oy pila ka tuig mong naglingkod diha. Ngano man wa man ninyo na papahawa O niya, pila ka tuig mo naglingkod ang mga ospital lagi wa man na matarong. May paman, mas maayo paman tong si Davide pa mo ay gobernador diya kay matod pas mga doctors, mga nurses, mga tao. Okay mga ospital pa. Karon na unsa naman ni nga, mura naman ugi. Ha, mura naman mga sukintig paminaw gibalbal wakwak, ha? Una makapangutan na ta ba? Unsa man ang mga mayor ani kini nga problema gipaabot ba ni nila ni Governor Gwen? Unya ang mga board members ani ay kog ingna nga wa makahibalo oy. Ay kog ingna nga wa masayod ang mga board members ani. Unya magsigil lang sila sunod-sunod o gonsalay ipabuhat nila ni Governor Gwen. Ang mga mayor haladaig sa mga mayor. Uban nga mga naman ko ni reklamo sa Minglanilla unsa man na katinood. Dito sa Barile katong danireklamo na to diri nga way gapas. Na sila pa'y gipapalit mga sukintig paminaw sa kuan sa dagom dito sa Balamban. Kabiha na noon niya unsa man ang mga mayors ani. Wa mo ni request ni Governor Gwen or baka ha ni request mo apan wa mo paminawa apan nganong man kasigi pa mangyapon mog tila, ha? Tanawa ragod tong tanawa to ka sa manistor o katong usa ka ward ba glantaw ka sa ward oy nga wa na human ba unya dili lang ang ward boy dunay problema hasta mga hasta ang kanang naang mga bintana hasta ang kanang naang iyahang nga kisame wag yun nakatagad ani asa man to kasamang names na katong sa kisame ana ngano man ni nga wag yun paayo mga sukintig paminaw unya ang monthly sadar. Ha? Ang monthly sadar mga sukintig paminaw sa diha sa Legislative Buildings Kapitolyo 1 million ang bulan. So nang kana unya gusto nimo nga papahawaon na diha aron nga kanang 1 million imbis iabang sa probinsya Sugbo nga magamit ni Pambari 4 ang 1 million mga sukintig paminaw para pagpadagan sa probinsya imuha ng dili na nimo na paabangan para mawagtang ang 1 million? Grabiha, no? Pagkahakog naman lang. Pero gitubag na ni Governor Gwen na ingon siya nga dili siya mag-opisina, dili na tinuod. Dili kuno na tinuod ka sa mangkin kay naman kuno sa opisina diri sa Mandawi. Dili na tinuod nga kanang na ang anak sa mag-usipi mag-opisina kaya sa may pagtuon ninyo, ha? Cheap na lang yung kayo siya, ha? Manggakuan na lang yun kayo, ha? Sunan ka nga, no, ningo man siya nga, mag-unsa man ko diha, I have my own office, ha? Nga wala siya kahibalo. Nya ngano man ni gawas man.
nganuman kasamangkin nga unya ningon man pud si kuan na burag himakak ni gobernador. Himakak ni Gobernador Gwen ba? Nga di na tinuod nga anak ko di mag-opisina. Lakin ako opisina dito anak lang ko diha. Nga ningon man si kuan, ningon man si Glenn Soko kasamangkin nga kanang naa nga nindot na ipa-renovate para mapalapad ilahang nga serbisyos mga tao. Di ba mo na ilang yung statement? Kung imong kuanon, palapad serbisyos kagaral. Doon ay nireklamo diri Sir Benji, wala pa man gani may bayre sa among gi-deliver nga tambal ana Capitol sir, dugay na kaayo ang amo nga medicine na serve. Uy, si Galileo Madrid may buntag nimo diha kasama. Nya mo na nga tan-awa ra ang abang sa DAR diha mga sukintig paminaw sa Kapitolyo sa Legislative Building 1 million ang bulan. Pagkadako anak kasamangkin so kanang 1 million wag yun makahuna-huna mga sukintig paminaw sa Gobernador Gwen nga kanang na 1 million bisag kada bulan kuhaan lang nagkatunga maunay i-renovate mga sukintig paminaw sa mga tambalanan. Wag yun siya makahuna-huna anak. Ang iyahalang giunay hala suroy-suroy sa sugbo. Unya karon nga napildi na mga sukintig paminaw nga wa na ganahi ang mga tao niya. Matod pa nga Tony Rufil apil sang giluod oy. Karon mga sukintig paminaw nga wa na ganahi ang mga tao niya, gusto pagyapon sang magpapahimulos diya sa Kapitolyo. Tanawa yang ipanghimo 1.2 billion ipalusot unta. May gani mga sukintig paminaw kay nabantayan sa DYHP. Kay nitingog mga sukintig paminaw si board member kanang naang Bulgonia. Og wa pa tumutingog si Bulgonia di ta mahibalo. Unya ang DYHP sa Attorney Rufil consistent ang iyang baruganan mga sukintig paminaw nga supak gyud niya ng 1.2 billion. Kay sa 1.2 billion mga sukintig paminaw tag 1 million ang budget ihatag sa mga board members. Sunan ka ang kay kuno kanang naang duna gid say pakabana sa mga board members 17 million para sa mga board members. Ato pa 17 ka mga board members dunay tag 1 million kada board members. Yahaya para pliti-pliti panggasolina ra kuno ka sa mga nisdor panggasolina kuno sa mga board members 300,000 imong hatagan og unya kanang pag-renovate sa opisina katong opisina ni Glenn Soko dunay duha ka buk aircon. Nya mo to ipa-renovate nga wa man to maguba. Wa maguba. Unya kaning mga ospital do asam do ospital lang nga katong ospital nga murag gikusok-kusos wak-wak ka kasamang name sa samang tugot. Sumona nga grabiha ana no. Kaning niya tanawa guning niya kasamang nistor nga maka kuanta ba? Makaingon ta nga grabiha sa daning ilahang pagka wag gyud in town kaning niya moy angay i-renovate Governor-elect Glenn Soko. Kani moy angay i-renovate tanawa. Dili kanang imong opisina. Kanang naang district hospital sa Tuburan, basta district hospital gani under na sa probinsya Sugbo. Apil man na nga under sa probinsya Sugbo. Na mga provincial hospital nga under sa probinsya Sugbo. Gawas lang aning Talisay. Gawas lang anang Talisay kanang naang unsa na siya kanang South Cebu South General Hospital. Bana sa kasamangkin gawas lang ana kay giton over na didto mga sukintig paminaw sa DOH. Muna ang DOH na nag-manage ana apil nang naang Eversley. Ang
Ang Eversley man so tingali kasamangkin. O kanang Eversley DOH ang gamanage ana. Hasta ang Vicente Soto DOH kana. The rest ana nga mga ospital diri sa probinsya Sugbo basta public lang managed by the Cebu province kana under ni Governor Gwen Garcia. Ha? Nya grabe ha. Karon hinuon nga ang kwarta nga magamit nga abang diha may nalang ato ng paabangan. Okay. Ha? Unya ang kwarta kasamangkin. Ha? Sa to pa dili na niya paabangon diha kay kuno ni gawas ang istorya nga dili man siya makuan, dili man siya mag-opisina diha. Ha? Basin og mao gini tumong tinuod pero karon kay na bulgar na di na mo angkon ha. Aning atua pangutana lang kasamangkin. Abi kay na bulgar na ba? Ha, abi kay na bulgar na basig di na mo angkon. Oh, kay na bulgar naman, ha? Ulaw-ulaw pa. Nakuha naman, ha? Kana bitang bata kasamangkin nga, nakuhan ka ba niya, nasakpan ka, ha? Nasakpan ka niya, patingi-tingi ka kasamang Nestor, at tingihas dagway, eh. Man to magpa-interview ba to si kanang naang kasamang uka pasiporte. Kay kasi kasamang uka pasiporte mga sukindig paminaw nga maoy nakakuha sa video moy ni adto gyud dito sa tuburan na unya matod pa niya nga dun na kuno pay uban nga mga hospitals nga ilang adtuon. Sige atuan ning kuanon karon kay aron nga masayod ang atuang makaigsunas probinsya Sugbo ba. Kay basig uban nga nito ora grabihan naman nilag panaot pod nang grabihan magpanaot pod nila ha. Kaning atua ang makita nato no tanawan ng hospitals diri sa kani mga wards mga sukindig paminaw puti intawong pagkaluuya karon taw-taw ha unya ang katon nakakuha sa video ani atua mga sukindig paminaw interviewhon gyud og asa pay lain. Kay karon taon man kuno kasamang Nestor duna pa day kuno lain nga mga ospital. Oy, hala puti po kunong guba asa man ning ospitala ka ha? Asa man ning ospitala na pod kasamang uka ha? Manghinaot nga kanang naang si Governor-elect Glenn Soko mga sukindig paminaw dili na gihapon siya magpagalong ni Governor Gwen ha? Mun importante kayo. Si Glenn Soko wa man gipili mga sukindig paminaw ni Governor Gwen lamang. Gipili siya sa kinabag-ang katawhan sa mga tao. Muna nga dili siya magpaitoy-itoy, ayaw na pagpaganoy kanang nang Glenn Soko ha. Kinahanglan og unsay kaayuhan para sa mga tao ana diha moy unaha. Kay niingon ra ba sa Attorney Rufel nga kanang naang og dili mo modapig sa mga tao, palabihon ninyo ang inyuhang kanang personal nga interes or unsa na nga mga interes ninyo diha. Adlaw-adlawon mo niya komentaryo din ha. Ano man dili ra manggod kita kasamang Nestor aw sila nga mga politiko may maulawan ani. Lakip ang imahen sa probinsya sa Sugbo nga atong pinangga ang mauwawan. Ngano man dato ang probinsya Sugbo. Pero unsaon pagkadato nga ang kadato sa probinsya Sugbo wala matagamtami sa makaigsuunan nga mga kabos. Wa matagamtami. Magisgot lang gani kag hospital wa na. Tiurok na. Asa mo na nga kuano lang nato atuan na mga sukindig paminaw nga kuanon unya atuan nang hatagag pagtagad sa ba. Unya alas 10:30 naman sa kabuntagon. Sa laing bahin ba ato asa mga sukindig paminaw tabukan ning isyu dito sa nasyonal. Ato asa nga tabukan kanin diring si kuan ato lan isang anam-anamon li nato mga sukindig paminaw on niya ato kini nga ipa na tiwason lang ni Attorney Rufil og mang adlaw ning isyu sa Kapitolyo ha. Arita sa isyu nato sa nasyonal kay si Vice President Sara Duterte karon mga sukindig paminaw
ni butyag na siya nga wala pa siya makadesisyon, wala pa siya plano mga sukintig paminaw or desisyon nga modagan pagka-presidente sa 2028 nga piniliay. Kini ang iyahang pasidaan ngadto sa mga supporters niya, mga sukintig paminaw nga ni nangutana niya kung unsa man imong plano, Vice President. Unsa man sultii mi kung doon na ba kay kanang na ang plano nga modagan gyud pagka presidente sa 2028 kay aron nga makatamas na midinhe unya gitagaan sa deadline mga sukindig paminaw. Gitagaan og deadline si Vice President Sara Duterte sa iyaha nga mga supporters nga makadesisyon siya inig ka last quarter mga sukindig paminaw sa 2026. Sa 2026 nga sunod tuig nga kinahanglan nga mo desisyon na siya. Kinahanglan nga mo desisyon mga sukindig paminaw si Vice President Sara Duterte. Ingon si BP Sara nga kanang na ang wala pa ko ka desisyon. Wala pa ko ka desisyon kay wa man ko nagplano gyud nga mo dagag presidente, ha? Lahi mga sukindig paminaw og kanang naantunada si Vice President Sara Duterte ikumpara rimo Senadora Risa Hontiveros. Pagpangutana dito ni Senadora Risa Hontiveros sa mga supporters nga dagan og presidente sa mudagan ka. Mudagan ka pagka-presidente sa 2028. Ingon si Senadora Risa Hontiveros, mga sukintig paminaw nga dakog posibilidad, ha? Tangalan na lang sa kumpersa sa DYHP RMN Cebu. Ato ang station manager Attorney Rofil Fernandez Banyok. Ako ang kaubad diri sa Master Control si kasamang Nestor Homicilio, ikaslawa kasamang Ken Galinia, kasamang Marisa Abadies, kasamang Animel James Quinones o si Gerald Albios. Ito transmitter site kasamang Rubel Boyser Chief Technician Alan Taladua o Oliver Ates. Kung na lang yung ubos nga lagad gahinginan kasamang radyoman Benze Olpos Tanghian. Si Kuan sa diyan naminaw ko no yung maginikanan dito si Nadet o Papa Sidro o Mama Odette sa may Purok Maharlika Barangay Puok Talisay from SG Briones sa St. Peter Talisay. May buntag ninyo diyan tanan, ha. Salamat kay ninyong tanan, ha. Ato ang mga sukintig paminaw. Maayong buntag kanaton tanan. Tatak RMN. Straight to the point.